Pagka nang dinuguan, bawal man yun kayo natin sa Biblia. Dinuguan. Napoy pabasa sa Biblia nga diri sa Leviticus nga ang dugo nga wala dag-angat to sa halaran kan-a sa inyong balay. Basa naman, basa na. Basa na. Basa na pakaon. Kasi pangutan mo, Brad, Yan na, mo minalago. Di. Kaya ang dugo, di ba, gibawal kaunon. Bawal kaunon, ako sa Biblia, basta ka wala. Sige, atong pasahon nga ipakaon po. Bawal ang dugo kaunon. Kaunon. Kay kanay kinabuhi. So bawal gyud na kaunon ang dugo. Ang ingon ko rin sitwasyon sa mga Hudiyo, ang dugo kay para ihalad sa pagtanggal sa salak. O pagkatag kinabuhi kay pagtanggal sa salak. Pero kung wala dadaa sa templo, Pwede kaunon. unsa may buhaton? Usulti sa Ginoo, ningon sa Leviticus 18. Libo kayo. Okay, wala man dadaa ang dugo nining mga sulod nining adto sa sulod sa balaang dapit. Inyo unta kining gikaon. Dito sa balaang dapit sumala sa akong sugo. Asa ba Leviticus? Leviticus 18. So Klaro, ipakita kung wala dadaa. Kung wala kay padala sa Wala naman tay karaan naman Karangtogon. Wala naman O karaan wala na bili ang karaan nga. Dapat bas Kristo. Ihatag ni Kristo ang kahulugan. Diingon sa dito sa Mateo Kapitulo 5:17 nga ihatag nako wala tanggala pero gihatag niya ang gustong kahulugan ug siya maoy naghatag sa iyang dugo